What's up mga kabro no? Niya na punta dire no for today's video. Niya na punta sa Sunata Valley mga kabro. So dire na punta dire magpalapad sa ato ang drone. So good morning niyo tanan no. Kay buntag man ta nagpalupad ani mao ni ang kaninda dire sa Sunata Valley dire sa Paganihan. Ano siya mga kabro ang makita dire no. Pwede mo dire mag-stay og pila ka adlaw inyong gusto mga kabro. Okay kayo mo niyahang admin no. So wala pa makari dire ni sa Baganihan, Bukidnon ug sakop pa ni sa Davao kining Baginihan. So mo ni siya mga kabro ang kanindot diring napita nga makita nimo ang mga klase nga bundok dire. So hindot kayo diri ang area mga kabro. So naa sila swimming pool og tulo kay house na sila bumpay diri mga kabro no. Pwede mo daw sa magag oras sa kagabiyon diha mo mag pa init-init. So maghaling mo diha para magagama mo kayo. So mali siya pa kay ma-develop. So puhon-puhon ma-develop ni siya. Mo ni siya ang palibot sa Sunata Valley mga kabro. Buntag ni sayo ni ato ang gikuan sa ato ang drone shot. Ay nindot kayo ang area yung palibot mga kabro mo. Diha makita ang ka green sa mga sagbot o mga kahoy no. Ug bugnaw pag yun ang hangin dire. So bugnaw kayo dire mga kabro. Pwede na kaniliwala mag aircon. So napod sa swimming pool mo na no. Mabawra na yung swimming pool na perfect lang ang pinakalaw mana mga pud sa pang bata o tulo ka i-house mo siya mga kabro. So yung Sunata Valley. So may problema na parkingan kana siya ay parkingan. So angat ba nga ni napod siya inindot nga bukid nga imong makita. Ano siya ang palibot nga ubos banda no. Nata diri sa Bonfire na Cristo galingkon mga kabro. Wala pa man siya kayo kay murang dili painit mo nang atong gilingkoran. Mao siya mga kabro ang palibot sa Sunata Valley. Ganahan mo ri diri inquire lang mo o i-visit ninyo ang page sa Sunata Valley. So siya mga pine tree magbo kayo mga pine tree mga kabro. Siyang palibot no. So hinlo siya. Ano siya mga kabro no. So daghang salamat sa kanunay na suporta sa tuwang channel. So sa bago lang naka-visit sa tuwang channel no, og ayaw kalimot sa pag-like o subscribe sa tuwang channel para tuloy-tuloy pa. Daghang salamat. Bye-bye.